Si Amay dayon. Mga niwang naman taon guys, buyag. Ngayon guys, magpanik ko sa itlog. Para siya sa apostol guys. Nahugas ko kamata. Blast na niya siya. Ano? Ayan. Ano siya guys? Ayan. Itigaan po mix and ubani. Kuan guys. Sa ilamin na inday. Ayan. 13 na siya ka ito guys. 6 sa babae. 6 po sa lalaki na bata. Para siya sa apostol. Dani raman sa apostol. Hindi na po ang sago sa pansit. Ang lutoon niya kayo ni. Lami ko palang taon ito luto. Bihon eh. May bihon na ni guys. Wala ko na guys na. Nalata na ang bihon. Nalata na siya. Lata. Ang cabbage. Ugasan na. Para ilunod na lang siya ba mag-init ang kala. Magluto ta sa bihon. Kita magluto. Kita magbabida-bida siya dito. Balo. Kailan wala ito pa lang nagkat. Galotod ba ko panakot guys? Ang mga ate danay bahin lang itlog. Ilunod na to ne. Muna ito sunod ilunod guys. Hinahinayo na to. Higasin mo. Ito. Nakalunod na itong palakot og karni. Ato na nang ukay-ukayon. Hari pa lang di ka balo-baloto. Liwatin sinang kamahan. Lagyan natin ng black pepper powder para mawala ang anghit. Ato gamayon guys. Wala daw na sa anghit. Ato na din ang ukay-ukayon. Ayun guys, anniversary ni Oyang. Kanina niya ang giluto para namin sa apostol. Ang uban giluto to na yung mayenday sa tumpang kaunay. Para na siya sa amang apostol guys. Gagmay mo kailagay na para apostol. Kuan man ni bihon sa bihon. Ikaw ka para apostol na. Kuwara sa... Sagol man sa bihon ang Kani guys, ato ni siya isagol sa bihon. Bugas ko guys ha. Sige ba? Para sa ilunod. Ito siyang ukayon. Ayan guys, lagyan natin ng magic sarap para masarap ang ating niluto. Kunti lang guys ha. Bigyan po na ito bitsin masarap. Ayun. Gamay. Ito din kurawon para magkuha ng pimpla. Mag-mix-mix. Ako kayo makawa guys. Maigo siguro ko guys. Magsulod ko dami. But nga nating tuyo. Kunti lang. Kay... But nga na itong tubig guys. Ito na yung kurawon. Kuraw-kuraw. Kabila akong luto sa pihon guys. Ang itlog guys na human ako nagpanit. Pag abot na mo din nagluto din ko sa itlog. Ayan. Muna siya ang sapustol. Ang kulang siguro dani mo karni.
kuan na nibot nga na ako sa tuyo. Gamay ra din ng tubig lang. Amo na ilunod ang bihon guys. Nanay na maglunod kay. Di ko pa kaabot. Di pa kaabot ang taas guys. So, hinanay na maglunod kay siya may putot. Dili na pagkaabot guys, kaya diyan sa taas. Ayaw, gusik-gusik na eh. Sayang. Muna na siya butang sa tuyo, guys. Muna ikuha na mo sa bihon sa magaluto. Muna na may butang sa ibabaw. Hindi ukay-ukay na ni nanay, guys. Pag nisod, may ukay. Dadaghan kaayo. Okay. Nay, 60 na. I-charge ka. Okay, ko naman sa manya. Ato rin, nagikuan una nila. Kura-kura, wala sa gibuda. Sabi na doon ni nanay na ni Kers mag. Ibawasan ni Ano Lolo. nagluto? Lo! Mo siya gihawas guys kay di na gid nila makaya. Di na siya makuraw dito. Kay kaasag kaayo. Mga kabalo mga putot kayong naglinos kasi nira din ni ah. Di maaguntang ka putot. Itak mo na siya balik na. Man kuraw. Pero naluto na ang kuan na guys, ang karni og ang mga panakot og ang utan. Ginagbibiyo-biyo naman. Siya kuan. Kaligig dak makawa mo gikuan para maigo gid tanan. Ako na siya nag-ukay guys. Pulian ako si nanay. Kaya dugay gid kay siya guys so baga na siya. Mukha magtala. Tama ka kadlok. Oh! Ito naman siya guys, ato na ning butngan sa saringalan ay sibuyas, dahunan. Ihuro to. Ito na siya ilunod guys. Ayan. Ito na gikan. Sunod guys, naglunod na sa tag-uwel para ilunod na to ang palakot para sa adobo. Next recipe na po ito guys. Ato na siya gilunuran og ajal. Mga palakot na siya guys. Ngaon na sila guys, nakaabot ng gikan sa mentaryo. Gutom kay gad. Di namin pakatikang. Nay isda, si Mga Mama niwang na may Mercy, taon buyag. si Auntie Gidget, dayon si Lula. Han, ug na Si Amay dayon. Mga niwang na may taon guys, buyag. Nagsakay din mo sa tray cup di ay. Wa may try ka. Nga. Wala to na try ka. Sa yung dalan da. Kulita. Isod kayong light dalan. Banga ko. Pero pwede rin mo na nauga na ninyo. Namaklay sila guys, mga niwang na bakayo buyag. Kaya guys, humana ni siya og hugas. Ako na ni siya ang ilunod basing masiga ba. Ay! Di man ta kabalo pa siga-siga guys. Dagan na siya pag lunutan. Tingnan mo kung magpamay sa karne. Sabog sa ito. Lunod na siya guys. Shot kuramon. Albot gan sa black pepper para dili ang hit. Para humot. Kuan na. Wala pa kunoy panakot na. Pait yo. Ato na siyang lunudan sa black pepper sa yung tulura. Saka na. Ba't nga na ito siya guan guys. Dahon-dahon. Sini.
Ganitong bitchin gamay. Ano to siya toyo guys. Ako kay naman ko ano, magbong ka to di ra bang balik. Pusin niyo ng ano. Ato na siya ang hawason guys. Sulod na to sa sulinan. Bidi. Plato na kong gigamit guys kaya hindi siya madalag luwag. Nabali ang luwag. Bali ang luwag ni Lula. Wala. Gusto na rin ako ano. Siya ang pamalahon guys. Para di siya mag-anghit. Ato ni siyang akong kuan guys. Akong adobo. Ang adobo guys. Timing kay tungtuna nakapangas nakapil sa apostol. Kain ka na tunton, kain ka na, huwag kang mahiya. Ayaw kay dili yan na pub na. Pag hindi mo maubos, sabi ka lang, ibabalot natin na. Tapos babalot na lang. Sa bahay na lang kayo. Ako din mong manghuli buan. Ato pag Inoy guys yan. Wala kani. Inoy ba inoy? Awa to nakakuan. Awa to nakaibalo. wato makaibaw, nanap. Kain ka na. Wala dani putuson ra na siya. Nagandam ka kag silupin niya insi. Naay daghan silupin. Ay giandaman naman sila. Kani yung sandal pa po. Kaya ito po ang kaya ito. Ano? Duwe ka bre. Grabe lang. Grabe yung ito. Kita na ninang nagputos na may lollipop. Nang isa kaninang naghatag wa may lollipop. Lollipop din yung pakita. Kabanan sa ako mga apo nga alam. Mauran ni. Mga batasan ng apo. Ako na bakit ako ayaan ni Mayong gatag sa pinaspor niya. Pag-abrin laki soldier man. Mauran ni. After the tunay makaon. Makaon mang ida ka bata dan. Kabalo ba ka sa mga bata nga makaon ang pilipayan. Pasobrahan ka itong bata chocolate na. Mga bata daw Naay kwarta na sa ilalom sa inyo plato. Malipay ba na sila sa mga Mga kung mga bata pa, mga makaon jud na dili na mga butang kay wala na sa ilang butang, dili na importante sa ilang mga butang. Kaya magugulo na ng mga bata nga. Oo, doon na kani kay regalo sa klola na gid makaon pack abri kay tuwa sa maoran eh. Mga bata ayo, di mo na kay dili ba maayo ha. Ang expect man nila na itong makain na.